Subay sa nahitabong sunog sa Barangay Dulo Fatima, nanawagan ang City Hall sa mga dunay ikatabang labi na mga pagkaon alang sa mga nasunugan. Nakasugat sila kaganina og suliran sa ilang supplier sa mga pagkaon. Ano ang report ni Nico Serino? Pasado alas 10 na kaganihang buntag, apan wala pa makakaon o pamahaw ang mga nasunugan nga residente sa Dulho Fatima. Mag-alas 4 sa kadlawon miigo ang sunog. Mao nga kaganiha, bisan ginagmay, nagkugi ang mga city o barangay officials paghatag og bisan pan lang alang sa mga mulupyo. Pambala sa gibating kagutom. Gipasabot sa City Hall, nagkaproblema sila sa suppliers sa mga packed meals alang sa mga nasunugan. Tungod kay adlaw sa Pasko, daghan ang mibalibad nga caterer kay dili makaakomodar sa order. Mauli ang mga trabahante unya ang mga supplier pud sa pagkaon, wa sad sila ka-anticipate tumikan kay wa sila ka kumpra tungod sa rush nga pagpamalit sa mga tao pod. Ang mga fast food chain mausad, di sad sila kasigurado gumikan kay kuan, di sad sila ka supply gumikan kay wa pay kuan ang ilang mga customers. Mao nga nanawagan si Tumulak sa mga dunay sobra sa Noche Buena kung mahimo ihatag sa mga residente. Sobra sa pamilya, bisan sa usa ka pamilya makasupply, makahatag lang 5 ka pack meal, no, makahatag lipay na kay nga itong mga biktima sunog. Sa inisyal nga talaan sa barangay ug DSWS, alas 11 kaganihang buntag, muabot na sa 210 ka mga balay ang naugdaw. Apektado ang 277 ka mga pamilya o kapin sa 1,002 ka mga individual. Temporaryo silang gihouse sa gym sa barangay, ingon man sa kapilya. Lakip sa napaig sa sunog kaganiha, kining usa ka kabayo nga gipanag-iya ni Ginang Aileen. Napaig na ang 6 ka tuig na unta nga si Whitey. Sa insidente kaganiha, giingong na trap kini ug wala na ma-rescue apan ang laing kabayo ang naluwas. Labihan ang kaanugon nga gibati sa tag-iya tungod sa epekto unya niini sa pagpamasahero sa Tartanilla. Na-trap na siya, nakabuhi na siya sa busal, na-trap siya. Diri siya, adto sud. Kay mo guna mong panginabuhi, good. May na lang na ba, makakaon kas matag-adlaw, di ba? Pinangga sa ganyan ninyo. Nico Serino, Balitang Bisdak.